Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo kasanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus, magtutudlo, kaluy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus og miingon, lakaw og pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik og nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus og nagpasalamat kaniya. Ang maong tao Samarianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong, maura may mibalik aron pagpasalamat. Og miingon kaniya si Jesus, tindog og lakaw, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kanang mangita tag kaayuhan, peligro sa dayna. Peligro ba nga mawad-an tas pagtuo. Labi na gyud maayo na ta. Bisan tingali practically tanan og naatay panginahanglan nga grasya gikas Ginoo, either kaayuhan sa sakit or kalampusan sa atong mga tumong. Ingon ana, kasulbaran sa mga problema. Kung di ta magbantay, mahimo di ng hinungdan nga mawad-an tas pagtuo. Yaon sa may mga nindot nga ekspresyon sa pagtuo, mga igsoon, kanang mo balik tas Ginoo, kung madawat na nato ang grasya, mo balik ta niya og mohapa nga magpasalamat. Gilingi ay mong tupad. Yung na mo balik kas Ginoo kung makadawat kag kwartang. Yung na. Kanibitang nga maligi at tag-slats dinhi niya ang ako ra gyud anang gihangyo gamay ra gyud kaayo ang atong SBF dag kaning atong paras kumbinto 500 pesos niya ang atong sitiyo nga special slot 100 pesos kana mga donation slots man na siya niya na akay income pananglitan nga kuan pila man 1,000 ang adlaw ana or 500 ang adlaw nya sod sa usa ka buwan di jud ka mo palit unsa na nagpasalamat pa ka sa Ginoo ana. Ilingi ay montupad na kinahanglan gid ay kada semana ta mo palit. Kay pasalamat ba? Mo na ningos tanawa ra gud ring gidaig ni Hesus nya iya ding giingnan ang imong pagtuo mo'y nakaayo kanimo. Katong wa mo balik nagipangita ni Hesus katong siyam nawad-as pagtuo nya kay nawad-an mas pagtuo nibalik ang ilang sakit. Nya dili na to leprosy sa lawas, kung dili leprosy sa kalag, kaning garbo, kaning pagka-selfish, kanibang paghuna-huna na lang Diyos kaugalingon.
Di ba kasagaran nga mga pobre pa kayo ang managsuon, magka-uban gid sila, simba, pangaon, maghinatagay, pero pag abot na nga naabot ng ilang mga nakabot ng ilang mga pangandoy, na sila yung mga kwarta, na sila yung mga pamilya, na bahandi, uy, nag-inutangay na. Nya pag inutangay, dili na makabayad ang usa, tuanan na nag-away. No? Bantay mo na. Kay dito naman sila na-attach sa gigrasyang gihatag sa Ginoo nila, di na sila kakita sa Ginoo diha sa ilang palibot. Para nila kadtong grasya, mauna to ang Ginoo. Og mauna na gitawag og idolatry. Ang gugma sa mga hinatag sa Ginoo. Og daghan nato ingon ana. Moanhig simbahan kay mangayog kalampusan. Iniglampos na. Nindot nagtrabaho, tuan nas abroad. Tuan na magyampungad sa sugal, inom, kay daghan na magkwarta. Tuanas mga pasiksi, panindot sa balay, bala, palitan ng yuta, kuralon dayon, buwa na yagian ng silingan, dako na kaig balay, sa sus, kanang na ang tawhan na pertian ng pobriyas o naan, hina magpangayo sa amo, karon, di natakaagis iyang kural, pertinang istriktuha, nga sa una na din, Jesus, looy in taon kay na. Kabantay mo, maunay leprosis kalag, muna ingos Jesus, balik yun. Balik, pasalamat. Adini sa ato, naman ta na. Ako, kadaghan akong mga scholars, akong gigastuhan, sukad pa ko atong nagtrabaho pa ko sa land bank, nisamot yun pagkapari na nako. Sobra na tingali mga 400 ka estudyante nga akong natabangan nga naka-graduate of college. Pero wa kaabot og 20 ka buo karon ang mokontak pa nako. Wa na gyud. Ang ilas ang kinabuhi gipuy-an, nagpuyo-puyo ang uban nagkabit-kabit, ang uban nagbuwag, inana. Wa na gyud maminaw sa akong mga gitambag sa una nya, namiya sa mga organizations kay moingon man gyud ko alagad yung simbahan ha. Pareha na to mga scholars din ba. Ako yung paalagarog simbahan, inig humana, labi na makatrabaho, sa papakita, tuwa na sa ilang kuan. Kay wa na, enjoy na po, total na naman ko'y income, din mahinomdom ni Father, din mangonsulta ni Father, Father, pwede ba nang mag-uyab-uyab ko, niya magtukhangay mi, bisag wa pa'y kasal, di na mangutana, sige na lang, tinukhangay. Usahay pa, mamugos pa nako, nga ako'y pakaslon, o niya, gapuyo-puyo na, nako, pastilan kini yung pakauaw nako, no? Sige kog tambag ninyo, nga mauni buhaton, kasal usa, una tipon, niya karon nga tipon-tipon na mo, ako pagyo'y pakaslon. Ako pagyo'y pagastuon usahay. Oh. Niya, unsa man na, ako lang nang hisgutan, kay ingon ana tag relasyon sa Ginoo, mubiya ta niya kung maayo na ta, niya magpahimos tas kaayuhan nga gihatag niya nato, nalimot na ta nga siya'y gahatag aning maong kaayuhan, din ata mo balik niya aron pagpasalamat ug paghapa. Unsa man ang paghapa sa tiilan ni Hesus? Lord, sugo ako bisag unsa, sundon tika. Mao na pasabot ana. Gikan na be. Lingiyay mong tupad na musugot kas tanang sugo sa Ginoo. Kana. Mo na paghapa. Sundon tika. Pero inig-abot nagkanang duna na pras ninyo gud na naman mo gihuptan para nako na nasa ko'y gihuptan nga nganing kunuhay authority. Ako na'y masunod. Ako. Pag-abot sa eleksyon, ampo Diyos Ginoo, Ginoo in taon, makadaog unta ko, makadaog pabitaw. Ako na'y masunod. Ako na. Bantay lang gid mo mga opisyala mo. Di ba? Mao na nga importante kaayo ang pagtangtang gyud sa atong leprosy, sa atong sala
lawas ug kalag. Nya unsaon man balik ni Hesus, pasalamat, alagad niya, hapa pagpakasulugoon diha sa iyang tiilan. Nya unsaon man ang mga kabos alagari, ngano man kay si Hesus naas mga kabos. Matod pa niya, unsay inyong buhaton ngadtos labing ubos sa inyong isikatao, mo na inyong gibuhat nako. Ang mga gigutom, ang mga masakiton, ang mga way sinina, ang mga way balay, ang mga binilanggo. Sa patong usa, ang mga giuhaw, mauna ako. Muna karon sa akong birthday, dako maning grasyahan niabot kog 60. Og makaabot pag yun ko, karon naman, pila na lang kaadlaw? Kung naman ron? 15. O, siyam na lang. Abot ka, kaabot pa ba ko, siyam na lang kaadlaw. Pero mabangga ni ron, ikataod-tauran, adi gini kaabot. Pero bahala nagdi ko kaabot, nag-design ako celebration. Kung sa may celebration ako, muhatag ta og mga bugas, 5 kilo nga bugas, ambot og naabay mapakapin ka nga noodles o sardinas, ngadto sa mga labing minos 3,600 ka mga pamilya nga mga kabos. Ang atong kategory C o kategory D dinhi sa atong parokya, ang mga pamilya mo'y akong hatagan. Ngano man, maunay akong pasalamat sa Ginoo kay ang mga kabos mao ang presensya ni Kristo. Nya kamo sang ganahan nga mo pasalamat sa Ginoo sa inyo sa mga grasyang nadawat, ginagmay dinagko, ako mong giimbitar, kuyogi ko ninyo, tabangi ko ninyo, kay ako may inyong kunuhay paris priest, og inyo kong pahalipayan sa akong birthday, kay nalipay sad mo nga nahimo kong pari para ninyo. Nalipay ba mo pero inyong naong badi makita nga nalipay. Lipay. Ano, smile? Sige, og nalipay sad mo, wala palit sad mo slot nga sitiyo. Pila pa may atong available ani. As of yesterday, ang atong halin naapa sa 17,897. Dako-dako pag yung bawion, no? Napay 22,103 ka slots. Ato lang pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Nya naasa taan ni 60 slot challenge, tag 6,000. Naatay 153 ka 60 slot challenge. Kaning akong gibuhat nga paghatag ani mga pagkaon, nasakay ni sa pakan-aang gigutom. Unya kay ang gigutom bisag nakakaon, ang balay 40 man sang gubauna, mao na nga naghimo sad ko og pangandoy nga labing minos makaayo tag balay nga kanang gubaon gyud kaayo, mga 60 sad ka balay. Para lang aning in relation sa akong ika-60 nga birthday, 60 ka gubaon nga balay dinhi sa atong parokya. Nahitabo lang nga around 140 ang atong mga balay nga nadawat nga gi-request nga matabang-tabangan. Mo nang gipasuroy pa na aron nato, gipasurvey pa na nato sa atong team, kuyog ni Brad Henry sa atong kontraktor ng tag-iya sa LSF, nilang Brad William o mga kauban, aron nga matanaw kung asa gid ang atong unahon. Para sad ni sa giingon ni Kristo, pasudlas inyong balay ang way balay, or ayuha ang balay aron ang ilang balay marang-arang, manawong og balay. Nya ganahan mo tabangan na gid ni samot na gid hinoon, usa na lang yung kabuok ni Sanong. Palit yapon mo sitiyo. Hot doon tani 22,103. Nya pila ta kabuok nga mga bisag karon lang si Manaha ba
palit mo tag sa kaslat tag 100 kamong tanan nga gusto mo hatag nako pahalipay sa akong birthday. Kining mga kabos dili ra ni nako gihigugma karong birthday nako kay bawo na mo ana nga ang tanan gyung panginahanglan sa mga kabos dinhi kabos sa espiritu sama ng counseling ug uban pang mga kakabos tanan ako nang gitubag. Bitaw na nga kining mga kabos maglinya sa Hinoon din higsuroy magsikog ingon nganong mo anhi mamong layo mo ni kaayo nya ighuman ra bag anhi mangayo ra bag plite. Kami taon pa dir wa na gid mi ikaplite ron inig balik nako nganong gatug-atuga mamug anhi dinhi nga wa man day moy para plite nya mo sikreto dayon pahiyom ba ko ang manggod pa doon kasiguro manggod mi dinhi ko dito demo nang nama si dagko dito kagamay ani akong parokya to dito dagko ay ingon ni siya lisod mi ngadto pa dir nako aw sige ako lang ya pumuntaga pero sa akong kasing-kasing lab gina nako sila sus karon porte naman Hinoong daghana sa nga request gabi pag-abot nako na mabuti din gisipon sa ikog basa dito sa mga request hasta ang ilang mga dialysis pader ga dialysis ko tabangi ko nako ngano man din alang gini siya pa dialysis aron nga kana bang magkita na sila sa Ginoo ba no di ba kana bang di na lang ka magpa-dialysis good kay wa na gid mi mahimo pa dir wa na gid mi kwarta aw simple kayong solusyon ayaw na pagpa-dialysis kay ngano man ang atong lawas madugta raman mawagtang raman ayaw na lang naggukura ang gitawag nato ang kagaw sa imong kalag maoy gukura kanang imong pagka masinahon kanang imong pagkahadlukan kanang kahadlok nimo sa pag-antos mao na nga sa unang pagbasa gibutang diri kamong mga naa sa gahom kung inyo ganing abusaran ang inyong gahom ako gid mong silutan kay unsaon man paggamit ang gahom itabang gid na sa mga nanginahanglan kanindot unta kung ang atong tahuron og maayo mao ang mga kabos nga kitang tanan nga dunay gahom dunay kapasidad sa pagtabang mutabang tas mga kabos dili kay magpunay tag gubat dili kay magpunay lang tag lalis diha ng social media kay tungod gamhanan kay tag utok gamhanan kay tag hunahuna kutob ratas hunahuna pero atong gikalimtan nga di ay tabangonon sa ubos porting daghana ana nya kita sad nga masakit ay kabalakaan ang sakit sa lawas aron makatabang ka sa uban ayaw pagsigig patambal siging patambal apay mo anhin ako dinhi porti na intawong guwanga galisod naglakaw pader magpahiling yung kunimo nako nganong magpahiling man kanako pila na imong edad hapit na ko munubinta nako unsa may imong sakit din siya kani lagi akong liog pader ug kaning akong kasing-kasing napay akong tuhod pader nako natural man na sa mga magguwang-guwang na nganong imo pa man ang ipahiling ingon sa tabangi taon ko pader ni adto bi akong miriko pader nako nga ngadto man ka pa sa lual ako pa diro ngadto kog miriko kay aron jud ko maayo nako adito na lang kayo na lang sa di may manang ikaw pa diro ang miriko magtinabang ay aron maayo jud ko nako pastilan intaw niya pag human ako nako ayaw na ay na pag-atog miriko ako una-una nusam sa kakasabot yan yung lakaw nga to tukod-tukod ang mga bangko kay matumba na niya nako kanusa ka na siya kasabot no nga kung lumalabay ra gid ning atong lawas mahog na lang Hinoon ba nga sa atong padigkamot nga maayo ta nahimo na lang noong mga tuo-tuo ang atong gisudlan ang atong gikapyutan ang mga yawan-o na nga mga pamaagi tungod sa ka-attach nato sa atong lawas tungod sa kahadlok nato anang sakit o kasakit o kabatayon mukabyo na lang ta ni anang mga tuo-tuo hasta pang atong mga pagtuo mawagtang na kanang gitawag na to fanaticism fanatic na ta ba makanirag yung ribultuha
kanirag yung ribultuha ang milagroso. Sus, pader ka na, nindot ka ng ribultuha, milagroso kay nastanan. Pastilan. Naku diya man sa ribultong San Vicente, di na mayo. Karigo, maugini yun, ang kanana ang kuan, milagroso. Naku ha, trabihagod ninyo. Naa sa ribulto, ang milagros Ginoo. Wa diyas imong pagtuo og sa pagsunod sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer, may ribulto o sawa, puy ang kinabuhi ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, sa mahal na birhen. Kanig yung birhina pader, sana dugaya na lagi ani pader. Ako gining dadun kay milagroso kay nistanan. Ang mahal nga birhen maoy agianas grasya, dili ka ng ribulto, reminder na nimo nga ikaw nahiusas birhen, dadana aron ang birhen kuyog nimo. Ako na medyo koy birhen nga imahen nga akong gida, pero di ko mutuo nga mao na nagmilagro, kung dili ang birhen mismo nga akong si Maria nga akong gihigugma, isip ako iyang anak og Legion of Mary sad ko, ning kamot ko pag-promote sa debosyon sa Rosario, debosyon sa Legion of Mary, debosyon nga mga Marian devotions. Ako nang suportahan tanan kay nahigugma kos mahal nga birhen, dili kay kadturang imahen nga akong gidada nga naaro sa akong altar dito sa kwarto. Ana, di ta ma-attach sa dili tinuod nga Ginoo, kana mga reminders las Ginoo, kung dili sa Ginoo mismo. Kinsa man ang presensya sa Ginoo sa kalibutan, ang mga kabos, ang mga nanag-antos, makighiusa tanila. Mao na si San Vicente Ferrer, nakighiusa sa mga kabos, sa mga masakiton, sa mga giyawaan, sa mga giatiman nga mga katawhan nga napagiuban nga buang, nga buta, uban pa, nakighiusa siya. Si San Roque nakighiusa dito, pero kita hadlo kayo, kinural ang atong balay, dili kasud ang mga taong kabos og mga ubos o mga dinaog-daog. Napagani roy uban gipangbombahan na nangamatay ang kabos. May man tong mga dato kay makatago man tog lig-on-lig-ong taguanan. Ang mga kabos alibwag lang dayon ikaigo sa bomba. Wa gyud paghigugmas mga kabos. Nikas Father ba sigihan tag wali. Unsa sa ni siya? Kabos. Nagdamgo bitaw gabi sa sige na akong panghuna-huna ba og makahatag bagyo ko aning akong plano sa akong birthday. Gadamgo naman ako nga namutos kog mangga. Perti na akong pamutos tang kamang-kamang ikaw na ko sangas mangga tungod ra ba kuno kay ko atong busay nga say busay dito sa amo. Nya hawan kayo ang mangga way hapit dahon. Mo to akong problemahan kay inig hangin mo ko asa man ko kupot ron anik pagka sanaw na kayo ba. Nya sa sige na akong paningkamot, sus, nibagting naman yung kampana, imbes mo mata ko alas 4, wala naman ko kamata niya, doon na day ko'y gamayng gibating, amura gamayng kaning lain akong lawas. Mao di ay, pero tinakong damguhas akong kinabuhi sa una gatong nagkamang-kamang ko, mao na akong gihuna-huna, karon Ginoo, karon di na jud ko mukamang, og sangas mangga. Yung Ginoo lain na sa imo karon, kamang aron makahiusa kas mga kabos, pakauwaw pangayo kay kana sila di na makapangayo aning mga tao nga nagsunod sa imong mga wali ug sa imong misa. Pangayuin na sila nya ihatag ngadto nila aron mga lipay. Hinaot pa unta no, inyo ning tabangan unya sa ato sang SBF dag na natayhalin ginagmay pa lang in taon 174 slots. Ato sang pakpakan ang atong DSAP na nasay ni remit gahapon sa investment, niabot na ang atong actual cash investment og 100 slots. Pakpak. Pero napay 29 slots sa atong DSAP. Ako lang ning gihisgutan kay para gyapon is mga kabos once makahimo na ta diha sa atong gidamgo nga dako-dako nga project, makaalagad kita og di na masukot tingali nga kadaghanon sa mga kabos nga atong maalagaran. Pulos gyud ni para sa mga kabos
kay si Kristo niingon gyud mianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadtos mga kabos. Pero kita kinahanglan magpakakabos aron gamiton ta paghigugma, gamiton tas Ginoo paghigugma sa iyang gihigugma nga mga kabos. Manindog ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, dad-o nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa Ginoo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayon nga mualim sa nagusbat nga mga kinabuhi, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga daygon og pasalamatan nato ang Dios tungod sa mga gasa sa kinabuhi, sa pagtuo, sa kabaskog sa panglawas, sa kalipay ug mainitong kabanayan, kahigalaan ug katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sa kanunay magpasalamat kita sa tibuok natong kinabuhi tungod sa gugma nga gipabuhagay sa Dios kanato ug tungod sa iyang pagsagop kanato isip iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabug-atan sa ilang pagpuyo makakaplag sa espesyal nga paghigugma ug pag-alima sa Dios, pinaagi sa ilang kabanayan nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sila nga nangamatay, mahiusa na sa mga santos diha sa ilang pagsimba sa Dios dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Dios among Amahan, nagpasalamat kami kanimo tungod sa mga grasya o kaayuhan sa kinabuhi nga imong gihatag. Padayon sa paghatag na ining among gipangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.